Closing namin. Okay, muna yung mga nananinda guys. Merbangan. Mga piraso. Mga piraso. 20 pesos. Usay nga na do. Ha? American Rose guys. Yakan Kaya eh. ito, tsaka yung ano na ito. Ano ito na yung rose? Siya, Wonder White siya. Wonder White. Oh. Wonder White. 100 na disina na kari ano. 100 ang dozen. Ano siya ngayon? Ngayon lang sa karon sa karon man ya. Sa karon. Kaya 100 yan. Kanina Oh, kanang yellow do. Usay nga na na. American Rose kapag American Rose gyapon pina. Ang dosina do. Yan na tayo. 100 gyapon kana. Natin winter grey. Pila na do? 120 ang dozen. 120 ko no dozen. Ang is 10 pesos. Oh, Ano binuo. siya ang American one, kanang pink rose na American. Okay. Imported. Imported. Sunod do. Pila? Cheese ang stock. Tagtay na yung stock, 120 ang dozen. Okay. Hindi siya mawala itong radyo lang. Radyo na. Pila masana do. Dulas na. 100 ang dozen. Sa karon lang. Nasa karon lang sa karon. Yung kaning Aster, nakuha ko siya. Na 200. Kaya mahal mo kanong Aster. Kaya mahal mo siya main. 200 ah. Pangan. Ngayon, kung minuto ka, mura na yung nagsimita. Kaning kuhan, hindi ko na yung naitang 20. Ang pangan. Ano na niya ma'am? Oh, sige, sige. Dili na nangarmutan. Dili na lang. Oh, sige. Nana guys. Tandol. Pero guwapa kay guys. Ngayon, ay, ano ba si Aster? Kay Aster, ay, content siya. Usan din sa mga gamit na Aster. Pila masana do? Kuhan siya na 50. Pangan. Sige. Aka na yung gift. Sa to'y tawag ato nila kanang murag imported ko na kanang klase ba? Oh, sige. Ang Korean pero nani siya